Acts chapter 28 and verse number 30 and 31. And Paul dwelt 2 whole years in his own hired house, and received all that came in unto him, preaching the kingdom of God and teaching those things which concern the Lord Jesus Christ with all confidence, no man forbidding him. Bisaya. Og si Pablo mipuyo sa tibuok duha ka tuig diha sayang kaugalingon nga giabangan nga balay, og midawa sa tanan nga miadto ngadto kaniya. Notice that word midawat. Verse 31, nga nagawali sa gingharian sa Diyos ug nagatudlo niadtong mga butang nga mailabot sa Ginoong Hesus Kristo uban sa tumang kamasaligon ang tumang sa Bisaya with all bitter confidence. Could be bugos. Bugos is the idea. It means hingpit, walay kulang. Tumang kamasaligon, walay tao nga nagapugong kaniya. Ang mensahe karong gabi na ko'y idea para ni ini murag sukad 2015, 2016 passing sa Dumaguete, pero murag dili, murag deputation sa diya ni balik mi sa US sa 2015, 2016, 2017, somewhere in there. Kini nga idea mi sulod sa kung kasing-kasing, pero wag yun nagwalik ko nini nga kamatuoran basin naghiskot usahay. But the title of my message tonight is When a Good Man Limits His Own Ministry. Sa dihang ang mayo nga tao, or sa dihang ang uskamayong tao maglimita sa iyang kaugalingon buluhaton alang sa Diyos. Magampo na ta, and kung mo makalingkod para sa mensahe karon. Father, would you bless this simple but powerful truth tonight? Would you help us, God, to be wise? Would you help us to learn from the mistakes of others, even great men like the Apostle Paul, who made mistakes? Lord God, I pray you fill me with your Spirit as I preach right now. Give me a clear mind. Help me to help our people. Pray in Jesus' name. Amen. Pwede ka mo maglingkod. Murag ang Diyos na hibalo nga kapoy ko karon. So, kaniya nagsulat ko sa murag tibok message sa Bisaya. Alang ka na ako, ang duha ka bersikulo nga atong gibasa karong gabi uban sa pinaka masulubon nga mga bersikulo sa tibuok Biblia. They sound really nice, murag nindot kayo, pero para nako magul-anon. Si Paul diya sa tibuok ministry sukad sa panahon nga naluwa siya hangtod namatay siya, wala gyud siya nag-backslide ngadto sa sala. Wala gyud siya nagsalikway sa kababuton sa Diyos. Wala gyud siya what's the right word? Nakabiya sa mga sugo sa Ginoo ug nagdula-dula diha sa sala sa kalibutan or sa lingaw-lingaw nining kalibutan. Wala gayud miabot ang panahon sa iyang kinabuhi nga wala na siya gipatungan sa gahom sa balang espiritu. Na siya gahom sa Diyos diya sa kinabuhi hangtod sa adlaw sa kamatayan. Kung mubasa ka sa 2 Timothy, napuno gyapon siya sa balang espiritu. Hapit na iyang gisulti, I am now ready to be offered. Hapit na siya mamatay. Pero healthy gyapon siya nga espirituhanon. Pero diri sa Acts 28, sa katapusan sa iyang yutan buluhato na lang sa Ginoo. Basing kini dili ang tinod nga katapusan, pero kini ang katapusan sa sugilan nga ang Dios mihatag kanato. Kini ang katapusan sa detailing nga kita nahibalo. Kita wala kaayo nahibalo unsay nahitabo sunod
Sa Acts chapter 28, kaya ang Diyos wala na ginawa nato. So lang nato, kinang katapusan sa store. Oh, he wrote a few more books. Kumani ini, nagsulat siya sa basin Philippians, Sagrado, 2 Timothy, basin pipila kalain. Pero sa ministry, sa yung church planting ministry, murag, humana na, nining nga panahon. Dari sa katapusan sa kinabuhi ni Paul, makita na to ang pinaka-bantugang misyonaryo sa kasaysayan sa kalibutan na gilimitado pag-ayo sa iyang mahimo alang sa iyang Ginoo. The greatest church planter to ever live, when we reach the end of his life, gilimitado gyud siya. Ang iyang mga oportunidad na kunhod na. Kung kinahanglan tang makasabot, kini nga paglimita nga atong nakita andari, and I'm gonna explain it to you. Kini nga paglimita, dili man ang kabubuton sa Diyos alang sa iyang kinabuhi. Kini maong resulta sa duha kadakong decision nga gihimo ni Paul mismo. Wala siya napukan nga to sa daotang nga sala. Wala siya nadani sa kaptangan or kalingawan nining kalibutana. Nagwalik yapon siya sa mayong balita ni Kristo. Napuno siya sa balang espiritu yapon. Pero dili na siya makasugod sa bagong mga iglesia. Dali na siya makabiyahe nga to sa layo ng mga yuta aron maghatod sa mensahe sa gugma sa Diyos. Naglingkod siya sulod sa usa ka gipabangan nga balay, diin siya gikadina nga to sa mga sundalo nga nagpuli-puli sa paggwardya kaniya. Naay mga tao nga naluwas kiyapon, naay mga tao nagbisita kaniya siya, nag-invite, og mga tao nagsalud, og nag-share siya sa tanan. Pero makashare lang siya kanila nga misulod, dali na siya makaadto nga to kanila. Gilimitado na siya pinaagi sa iyang kaugalingong mga decision. Kung ang mga Kristohano mo basa sa Acts, daghang Kristohano dili makamatikod sa detalye o mag-assume sila nga kini po ang kabubuton sa Diyos sama dito sa Philippi sa diyang nagwali si Paul ug gipriso siya o ni Silas dayon naluwas na ang jail guard. Mag-assume ta nga kini po ang kabubuton sa Diyos pero dili man. And I'm going to show it to you very clearly. Na mga tao nga naluwas pa pinaagi sa iyang pagtudlo, pagwali. Pero kung mutuon ka sa kinabuhi ni Paul, dali kang makamatikod nga kini nga kahimtang dili ang iyang naandan. Si Paul uska tigbiyahe. He had the adventurer spirit. Siyang misyonaryo nga pinakamalipayon diha sa pag-adto sa bagong lugar aron mawali sa mayong balita ni Jesus Kristo ngadto sa mga tawa gyud nakaduo sa ngalan ni Kristo. Si Paul nagyon sa Romans chapter 15 verse 20, ako rin mo basa, yea, so have I strived to preach the gospel, not where Christ was named, lest I should build upon another man's foundation. Oo, sa ingon, ako naningkamo sa pagwali sa maayong balita, dili sa dapit din si Kristo ginganlan na, aron dili ako magtukod, ibabaw sa patukuranan sa laing tao. Paul loved going to places where they knew nothing. O nag-start siya sa sinugdanan, sa foundation yun. Nagwali sa mayong balita. Kana ang kinaiit ni Paul. Diya sa Acts chapter 13 o 14, makita na to ang iyang unang missionary journey. Nagbiyahe siya, gikan sa syudad, nga to sa syudad, nagawali sa mayong balita o nagasugod sa mga iglesia. Dayon sa katapusan sa Acts 15, si Paul nagsugod sa iyang ikaduhang missionary journey. Mibalik siya nga sa mga syudad, diin sila nagsugod na sa mga iglesia. Sa una, nagpalikon siya sa mga magtutuo sa lain-lain syudad, sa mga churches, gisugod nila. Dayon, nagpadayon siya
Nga to sa bagong nga mga area diha sa Macedonia, Greece, o nagsugod sa daghang panglaing churches. Sila mga churches masilado, mga church kailata na ilhan na to karon. Philippi, as in Philippians. Thessalonica, as in Thessalonians. Berea, walay epistle sa Bereans, pero nindo ang church sa Berea. Corinth, na duwa ka letters nga to sa Corinth. Ephesus. So, pero wala ko sure kanusad yun nagsugod siya sa church dito sa Ephesus. Nalibo ko gamay sa timing. Pero na siya dito sa Ephesus, I think 2 years sa yung second missionary journey. Pero sa dihang kita moabot sa katapusan sa Book of Acts, atong makita ng uskataw nga matinumanong gihapon sa Diyos, pero gilimitado pag-ayo diya sayang mahimo alang sa Diyos. Gilimitado pinaagi sayang kaugalingong decision. Dili ang decision sa sala. Wala siya nagsupak sa sugo sa Ginoo, pero nahimo siya sa sayo. Ang tao nga sa una nagbiyahe o nagsugod sa mas daghang iglesia kay ni bisang kinsang lain. Sa katapusan sa Acts, naglingkod na sulod sa usa lang kabalay o nagwali nga to kanila lang nga misulod nga to kaniya. Now you start to understand why those verses are sad to me. Ang bantugang apostol nga si Paul nagikan sa pag-adto og pagwali ngadto sa pagdawat og pagwali. Unsay nahitabo? Giyon sa nga ang ingon nga gamhanang tao sa Dios midanga ngato niini nga gilimitado nga kahimtang. Now, let me just say this here. Dili ko makasaway ni Paul alang sa iyang mga decision. Si Paul naglabaw kanatong tanan diha sa iyang pagpangalagad sa Ginoo. I'm not trying to criticize, pero kini ang kamatuoran. Bisan ang pinaka bantugang Kristohanon na mga sayo. The best Christians in the world make mistakes, and the best Christians in the Bible made mistakes. Pipila manggod ang mga character sa Biblia nga ang Diyos wala naghiskot sa mga sala. Ang Diyos ulit maghiskot sa sala ni Daniel. We know Daniel had sin, pero ang Diyos ulit magsulti na to. Ang Diyos ulit magsulti na to sa sala ni Joseph. I think Joseph was unwise. Dili maalamo ngayong decision nga nagsulod sa balay, di inang doubt ng babae, nag-atang niya, pero wala siya nakasala niya ng kahimtang. Other than those two, every other major Bible character, makita na to, bisang uska sala. So, dali kong magsaway ni Paul. Pero kung ang Diyos nag-decision sa pagpakita sa uban sa iyang mga sayog nga ni kanato, nagdahom ang Diyos nga kita mo katon gikan niya na. Aron dali ta maglimitado o maglimita sa atong kaugalingon sama nga gihimo ni Paul. Para nako, diya sa pagtuon sa kinabuhi ni Paul, adunay duha ka dakong rason nga si Paul miabot ni ini nga kahimtang diha sa Rome, nagahula para sa iyang hearing atubangan ni Nero. Pero duha ka dakong rason, basi napipila ka laing nga gagmay, pero ang dakong, dahil duha nga dako, ug nagplano ko magwali kabayang kanilang duha. I put it in my notes. Karon mag-share ko kaninyo sa duha ka rason. Tayo ng Diyos wala nagtugo. Ang usara kung ihatag ninyo karon. If you want to know the second one, I'll tell you after church. Basing, 50 pesos lang ako masulti ninyo. Pero na duha ka dakong rason nga si Paul miabot nini nga kahimtang diin siya gilimitado na alang sa Ginoo. Wala nagkunhor yang desire. Nagkunhor ang yang oportunidad. Sakto ba? We could say it this way. Adunay duha ka sayo nga gihimo ni Paul
diin siya naglimitado sa iyang kaugalingon buluhaton alang sa Diyos. Paminaw na ko, mahimo manggod nga kita nga mga alagad sa Ginoo karon, mahimo manggod nga kita pod mo limita sa atong kaugalingon pagpangalagad sa Ginoo. Kita makatangtang sa oportunidad sa umaabot pinaagi sa atong decision karon. I'm not talking about sin. Siyempre, ang tanan sala maghinder, magbabag nimo gikan sa pagkabot sa imong mahimo o lang sa Ginoo. Pero wala ko nagisko niya na. I'm talking about a godly man who never forsook God. Pero kung si Paul, ang pinakanindot, pinakabantugang misyonaryo sa tibok Biblia, kung siya nakalimita sa iyang kaugalingon, kita makahimo sa priyo nga mga sayop. Now stay with me. Si Paul, siya ang misyonaryo nga wala napugnan sa bisan unsa o ni bisan kinsa. Ang mga pangulo sa Hudeo walay gahom sa pagpugong kaniya. Ang mga punuan sa mga hentil walay gahom sa pagpugong kaniya. Bisan ang yawa mismo walay gahom sa pagpugong nini nga tao sa Dios. Diya sayang buluhaton. Sa dihang gibalhog siya sa prisohan, nagwali siya sa gospel ngadto sa mga gwardya og nagpadala og mga sula aron magpalig-on sa mga iglesia. There was nothing you could do to stop him. Kung ikaw nagkadina kaniya ngadto sa gwardya, maluwas na ang gwardya. Unsa pa imong mahimo kung naay tao sa maniyana? Sa dihang gilatigo siya og gibutang sa pinakalalong nga bahin sa prisohan uban ni Silas iyang kauban. Nagpalabay sila sa gabi pinagi sa pagkanta o pagdayeg sa Diyos. Dayon sa katapusan, bipaluwas sila sa tigbantay sa prisohan. Unsaw nimo pagpugong sa tao sa maniyana? Walay kaaway nga nakapugong ni ini nga gamhanang tao sa Diyos. Sama siya sa uska signal number 5 nga bagyo. Walay gahom sa tao o yawa nga makapugong niya. Pero, pinagi sa duha ka, murag gamay nga mga sayop. Siya mismo nipugong sa iyang kaugalingon. Ako musulti niyo sa kini nga, this thought, sa kini nga mensahe na gikan. Si Ma'am Ruth na hibalo, usahay mag-story mi kay missionary mi, so namidagan kaila nga missionary, dit gikan sa US. So, usahay mag-story mi kabayan sa mga missionary nga, murag sila nawala diha sa ilang kinabuhi. Muadto sila sa uska nasod pipila ka tuig dayon mubalik sa US. Okay, karon mo balhin mi sa lain og mag-deputation o dili na lang diha dito lang. Murag nawala sila. Ang ilang kinabuhi na murag nalibog sila, wala asan. Wag ako maglantaw sa ilang kinabuhi asa ka padulong. Napailain nagkaila ko sa pipila ka pastor. Good man. Wala nakatilaw sa kahilayan o kadautan ining kalibutan, pero murag later sa ilang kinabuhi mawala na. Just mag-floating, that's what I'm looking for. Ilang laag-laag kasi they're lost. Dili na siya mag-pastor. So ako na ako ay special ministry sa Ludnining at church. Magbalhin sa laing at church. And I just as a young missionary, well, I'm not young anymore, but I used to be a few years ago, ako maglantaw sa mga kinabuhi, sa mayong nga tao, faithful gyapon, pero nawala. Look, maglantaw ko, maghuno na. Dako gyud ang iyang abilidad, pero gamay kayo ang iyang oportunidad. Ug sa akong nakita, usahay, kanamang resulta sa preyo nga sayop nga gihimo ni Paul nining nga story. We're not talking tonight. Wala ko nagwali karon kabayan sa dautang sala. I preach lots about that, but not tonight. Tonight, nag-story ko kabayan sa tao na nag-walk with God kanunay.
Wala ko nag-story kabayan sa tao nga naglantaw sa kahugawan sa iyong phone dayon magkanta sa church sa Domingo sa buntag. Wala ko nag-story kabayan sa tao nga tigpakaron ingnon. I'm talking about a Christian who's close to God. Yet, may area sa iyong kinabuhi nga naglimita siya sa iyong kaugalingon mahimo. And many times, sa akong nakitaan, ang problema priyo-priyo niya nang agihimo, priyo-priyo sa sayop ng agihimo ni Paul. I don't have time tonight to preach about both points. God wouldn't let me. I planned on it, but ang Diyos wala nagtugot. Tonight I'm going to give you just the first and the biggest, ang pinakadako nga sayop. Nga naman, unsay gihimo ni Paul nga naglimita kaniya. Nagikan siya sa kinabuhi nga kanunay nagsulong sa kaaway. Niabot siya sa kahimtang nga nagdawa lang o nagwali kung naay tao misulod. Ang tanan niyang mga problema misugod diha sa Acts chapter 19 and verse 21. Anapa siya sa iyang ikaduha nga missionary journey pero naghimo siya sa decision o kanang sinugdanan sa iyang problema. Acts chapter 19 and verse 21. Acts chapter 19 and verse 21. Kung nanas, amen? After these things were ended, Paul purposed in the Spirit when he had passed through Macedonia and Achaia to go to Jerusalem, saying, after I have been there, I must also see Rome. Human natapos kini mga butanga, si Pablo naglaraw, or we could say nagtuyo, diha sa Espiritu, sa diha nga siya nakaagi na laho sa Macedonia ug Achaia sa pag-adto sa Jerusalem. Unsa ba gilaraw niya nga moadto siya sa asa? Kinsa na sa Jerusalem ang mga Hudeo, mga tao nga kadugo ni Paul. Si Pablo naglaraw diha sa Espiritu, sa diha nga siya nakaagi na laho sa Macedonia ug Achaia sa pag-adto sa Jerusalem. Nga nagaingon, human ako makaadto dito sa Jerusalem, ako kinahanglan usab nga motan-aw sa Roma. Now I want you to look carefully. Tanaw ang pulong Espiritu nini nga verse. Paul purposed in the Spirit. Dako ba ang S or gamay? Gamay. Kang kinsang Espiritu ni iyang kaugalingon. Siya nag-inusarang nag-decision nga kinahanglan siyang moadto sa Jerusalem. Pero, naiusa lang ka gamay nga problema. Kana, dili ang kabubuton sa Diyos alang kaniya. So, unsa bang unang sayop diin si Paul naglimita sa iyang kaugalingon mahimo alang sa Diyos? I have one point, but I'm going to have Gillette write it on the board. Would you like to see it with your eyes? Would that help you? Because it's long. Just for a minute. I need to read it. Number one, and only number one, kay walay number two sa outline. Unsang sayop ni Paul nga naglimita kaniya. Are you ready? Paminaw ni. Nahimo na siyang gahig-ulo. He got stubborn. Nahimo na siyang gahig-ulo kabahin sa usa ka espirituhanong tinguha nga wala nag-uyon sa kabubuton sa Diyos. Si Paul ang apostle sa mga Gentile, mga Hentil, ang mga tao nga dili Jews. Kana ang tawag sa Diyos sa iyang
kinabuhi. Siyempre, nagwali siya sa mga Jews bisan asa. Pero at least 3 times si Paul nagpahayag na siya ang apostle sa mga Hentil. Turn with me, let's look at just one for time. 2 Timothy chapter 1 and verse 11. 2 Timothy chapter 1 and verse 11. 2 Timothy chapter 1 and verse 11. Kunana, say amen? Give it another second. 2 Timothy 1:11. Whereunto I am appointed a preacher and an apostle and a teacher of the what? Gentiles. Nga niini ako gitudlo, meaning gitakda, gitawag, nga usa ka magwawali og apostol og magtutudlo sa mga Hentil. Kana man ang tawag sa Diyos nga anaa sa iyang kinabuhi. Na siyempre, bisan na sa si Paul miato, nagwali pud siya sa mga Hudeo. Kanunay nag-una siya dito sa synagogue kay kanang lugar nga makasugod siya sa mga namay tao nga nagatudaan sa balaod sa Ginoo, makahimo sa foundation para sa church dito sa syudad. But he knew all along siya ang apostle sa mga Gentiles. Pero bisan kana ang iyang tawag gikan sa Ginoo, ang iyang kasing-kasing nabugatan gihapon alang sa iyang kaigsuonan, iyang kaugalingon katawhan nga mao ang mga Hudeo, ang mga Jews. Go with me to Romans chapter 9. I want to show you Paul's heart for his people. Garan ko mo pagkita kaninyo sa kasing-kasing ni Paul kabahin sa iyang kaugalingon katawhan ang mga Jews. Romans chapter 9 and verse 1. Romans chapter 9 and verse 1. Nana, say amen? I say the truth in Christ, I lie not. My conscience also bearing me witness in the Holy Ghost, that I have great heaviness and continual sorrow in my heart. For I could wish that myself were accursed from Christ, for my brethren, my kinsmen, according to the flesh. Kabalo kaon sa pasabot, accursed from Christ. Kung gitunglo ka, gikan sa presensya ni Jesus, asa ka mo tumong, impyerno, gyud. Bisaya, ako nagsulti sa kamatuoran, diha ni Kristo, ako wala nagbakak. Ang akong konsensya usab, nagapamatuod ka na ako diha sa balang espiritu. Nga ako adunay dakong kabugaton og padayon nga kasubo dinhi sa akong kasing-kasing kay ako nakapangandoy nga ang akong kaugalingon na tinunglo gikan ni Kristo alang sa akong kaigsuonan nga akong kabanay sumala sa unod. You know what he's saying? Buot ko nga masunog sa impyerno hangtod sa kantoran kung kanamo tabang nga sila maluwas. Na siyempre, kita nagsabot dali mahimo na. Was that clear? He was saying, if it would somehow help for me to go to hell, I would go to hell so they could be saved. Ganiya, nagpakita ko nila sa outline or mag-check sa grammar. I looked at her, I said, I don't love anybody that much. Di ko. Pero kana ang kalalom sa gugma ni Paul. Yan gisulti, kung mahimo nga ako mupuli nila sa impyerno, andam na ko. Dako gyud ang iyang burden. Dako gyud ang iyang burden. Pwede ko maghiskot lang, dili kini ang message, pero maghiskot lang. Siya nagsulti, andam na ko ma-impyerno, alang ninyo. O kita magsulti, o maulaw ko mag-share sa akong prente. Pasin sila mo katawa. Shame on us.
Look down, skip down to the next chapter, Romans chapter 10, verse 1. Romans chapter 10, Romans chapter 10, verse 1. I'm trying to show you the burden that Paul carried for his people. Romans chapter 10, verse 1. Ganang ko mapakita kaninyo sa kabugaton nga gipasan ni Paul alang sa iyang kaugalingong katawhan. Romans 10, verse 1. Kunana, say amen. Brethren, my heart's desire and prayer to God for Israel is that they might be what? Saved. Mga ikson, ang tinguha sa akong kasing-kasing o pag-ampo sa Diyos alang sa Israel, mao, na sila unta mga luwas. You see, si Paul na ay usa ka espirituhanong tinguha sa pagwalit sa mayong balita ngadto sa iyang kaugalingong kadugo. Ug asa ang spiritual center sa Jewish nation, Jerusalem. Ang mga Jews nakala bisan asa. Halos tanan syudad nga gibistan ni Paul. Halos tanan na synagogue, na population mga Hudeo. Pero asa ang sentro? Jerusalem. Nag-feel siya, kung ako makawalik dito sa mga leaders sa Jewish nation, o kung sila mo mamina o motuo, wow! Ang Timog Nation pwede maluwas. Siyempre, nahigugma siya sa tanan mga hentel nga naluwas pinagi sa iyang buluhaton. Kung mabasa ka sa iyang mga letters sa Philippi o the Thessalonians, makakita ka sa kadako sa iyang gugma ini mga tao nga naluwas tungod niya. Pero, ang mga Hudeo, iyang kaugalingon katawhan, napay usa ka special nga dapit diha sa iyang kasing-kasing. Kana mong rason na ganahan siyang mubalik sa Jerusalem. Pero na problema, kanadali ang kapabuton sa Diyos alang kaniya. You listen to me. There are some spiritual desires that are good, but not God's will for you to follow. Are you listening? Kung ang imong pastor nagsunod sa tingwa sa iyang kasing-kasing, wala kay pastor, kay miadto unta ko sa India, dili sa Philippines. Is it wrong for me to have a burden for India to be saved? Of course not. It's a spiritual desire. It's not selfish. Dili dalo. But it's not God's will. Si Paul na ay tinguha nga espirituhanon, and he got stubborn about it. He thought this is a good thing. And he got stubborn. Turn with me to Acts 21. I will show you very clearly. Acts 21 is the clearest place where God shows us it was not his will. No one ever taught me this until I got to Bible college. Mura kang tao maulaw nga magsawa ni Paul. Acts chapter 21 verse 3. Acts chapter 21 verse 3. Kunanas, amen? Now, when we had discovered Cyprus, we left it on the left hand and sailed into Syria. So si Luke ang nagsulat sa book of Acts, o siya ang kauban ni Paul diya sa iyang pagbiyahe, kanamoras ang gigamit ang pulong we. Si Luke ang nagsulat ni ini. Siya ang doctor, mikuyog ni Paul. He's called the beloved physician. And so si Luke, mikuyog-kuyog ni Paul, mutabang niya sa iyang panglawas kay si Paul, kanunay na mga problema, kay gilatigo, gibato. So na siya doctor, mikuyog niya, o siyang nagsulat sa book of Acts. Now, when we had discovered Cyprus, so nakakita na sila sa island nga Cyprus, we left it on the left hand and sailed into Syria and landed at Tyre, for there the ship was to unlade her burden. And finding disciples, we tarried there 7 days, who said to Paul through the Spirit that he should not go up to Jerusalem. Asa si Paul, ganahan mo ato? Bisaya, verse 3. Karon, sabi nga kami nakikita sa Cyprus, kami mibiya niini sa wala nga bahin ug milawig ngadto sa Syria ug midunggo sa
tiro. Kinsa nagsabot sa balong dunggo? Means magbitay sa pantalan, di ba? Dunggo is the dock. Not bitay, wrong word. What's the word? Hikot? No. Hikot ba? Midunggo sa tiro, kay dito ang sakayan mo hawas sa iyang karga ug sa nakakita og mga tinun-an kami mipabilin dito sa 7 ka adlaw. Kinsa miingon ngadto ni Pablo. Now, wait a minute. So na sila diya sa sila niabot sa Tyre, ug naay church dito, naay mga Kristohano, naay disciples, so naay mga tao na luwas dito, kini nga church ki start sa uban ta. I don't think it's Paul's church, pero naay mga disciples, mga tao nga naluwas. Ug unsa ilang gisulti? Kinsa, that's not a question, it's saying those people, kinsa miingon ngadto ni Pablo pinaagi sa espiritu. Nga siya gayud dili mo tungas sa Jerusalem. Tanaw ang pulong espiritu ni ini nga verse. Dako o gamay ang unang letter. Dako. Kang kinsang espiritu ni. Ang balaang espiritu sa Diyos. Kinsa ang nakaistorya pinaagi ni ining lain-lain mga Kristohanon ngadto ni Paul. Ang balaang espiritu. Asagi kan ilang mensahe gikan sa Diyos mismo. Pero unsay ginabuhat ni Paul sa diya nakadung siya ni ini. Na remember, nagtuyo na siya, nagdesisyon na muadto ko sa Jerusalem. Ganan siya moabot sa dali pa Pentecost. Diya sa Pentecost, ang dakang tao magtigom, mas dakang oportunidad magsowani. I think diya sa kasing-kasing ay tingwa basin ng Diyos mo gamit na ko sa Pentecost, sa mga siya naggamit ni Peter sa una na not in a selfish way, but dakang tao basin maluwas. Pero unsa ginabuhat ni Paul? Look at verse 5. Sila na ginoon. Ang balang espiritu nagsulti ayaw. Look at verse 5. And when we had accomplished those days, we departed and went our way. Kung sa diya nga napupos na namo katong mga adlaw, kami migikan og nanganto sa among dalan. Unsa ginabuhat ni Paul? Nagbaliwala lang siya kanila. He has ignored them. Nagpadayon ra gyapon. No recorded answer. Ang Diyos dali mo sulti na to kung siya nagtubag. Basin pero wala dali. We finished the 7 days. Padayon ra gyapon asa padulong Jerusalem. Wala ka nakadungog sa balang espiritu. Through the Spirit. He got stubborn about a good thing. Para nako, kini ang maayo, makatabang ko sa daghang tao. Look at verse again. We didn't read the whole verse. Look at verse 5. And when we had accomplished those days, we departed and went our way. And they all brought us on our way with wives and children till we were out of the city. Look what it says next. And we kneeled down on the shore and prayed. Ug sa diha nga napupos na namo katong mga adlaw kami migikan ug nangadto sa among dalan ug silang tanan mipagikan kanamo sa among dalan ug uban sa mga asawa ug mga bata hangtod nga kami nakagawa sa syudad ug kami nang luhod diha sa baybayon ug nagampo. What do we see here? Si Paul nagampo ra gyapon. He's ignoring the message of the Holy Spirit, but he's still praying. Ang favorite lines of backslidden Christians. Pastor, in America, it's not so common here, but dito sa US, common kaya, but Pastor, I've prayed about it. Dayon, ang pag-ampo dili ang pag-ampo dili mag-change sa kapabuton sa Diyos. Say, well, I have peace. How convenient. Malinawon ka na ang Diyos nagdawa sa imong plano. He was ignoring God but still praying. You be careful when you say, I prayed about it, but you didn't read anything in the Bible about it because you don't want to know what God said. O ayaw pangayo sa tambag sa pastor basin siya mo pakita nimo sa sugo sa Biblia nga bawal ang imong buhat kana ang butang kanang buhatan nimo.
You better be real careful about this thing. If I prayed about it and I'm comfortable, you better make sure it agrees with the Bible. May daghang decision nga comfortably kayo para sa atong kasing-kasing, pero why labot sa sugo sa Ginoo. Skip down a few verses. Next city. Or maybe a couple cities up the road. And as we tarried there, so niabot sila sa laing syudad, and as we tarried there many days, there came down from Judea a certain prophet, meaning preacher, named Agabus. That's a great name, Agabus. Maybe we could Agabus Isaac instead of Timothy Basing. Nindot! Maybe Agabus Timothy Isaac. Timothy Agabus Isaac. Nindot! Can you imagine you get upset at it? Timothy Agabus. Look at verse 11. And when he was come unto us, so this preacher, this prophet, he took Paul's girdle and bound his own hands and feet. Ang girdle, kanang ang bakos lang, yung belt. And bound his own hands and feet and said, Thus saith the Holy Ghost, So shall the Jews at Jerusalem bind the man that owneth this girdle, and shall deliver him into the hands of the Gentiles. Basaya. O samtang kami, may pabiling dito sa daghang mga adlaw, dihay may lugsong gikan sa Judea nga uska propeta nga ginganlan og Agabus. Og sa diha nga siya miabot ngadto kanamo, siya mikuha sa bakos ni Pablo og migapo sa iyang kaugalingon mga kamot og mga tiil og miingon. Sa ingon nagasulti ang balang espiritu sa samang paagi ang mga Hudeo sa Jerusalem. Sa samang paagi ang mga Hudeo sa Jerusalem mugapos sa tao nga nanag-iya ni ini nga bakos ug mutugyang kaniya ngadto sa mga kamot sa mga hentil. Now, can I ask you a question? Do you think God sent Agabus all the way from Jerusalem just to make an announcement? Pahibalo lang po, kumubot ka dito sa Jerusalem, takpon ka? No, it's a warning. 4 verses away go, God said, don't go. Si Paul, what naminaw? Ang Diyos nagpadalat sa lain. By the way, one of the most dangerous things for pastors is when they think God can only speak through them and they never need a message from another man of God. That's dangerous. That's dangerous. Ang balang espiritu nagpasidaan ni Paul balik-balik. Kaya nga naman. Kay dili ang kabubuton sa Diyos nga si Paul mo ato sa Jerusalem og dakpon. It's not God's will for Paul to be in jail. I got news for you. Kung ang Diyos dili ganahan nga ikaw mapriso, dahil ikaw mapriso, dili na ka makasunod gayud sa kabubuton sa Diyos. You can still read your Bible and pray and do Christian things. You can makashare ka sa mayong balita, pero dali ka makahimo niya nga gitaktak yun sa Ginoo, kaya na preso ka. Look at the next verse 12. And when we, so this is Luke talking about him and the other people with Paul, and when we heard these things, both we and they of that place besought him not to go up to Jerusalem. Ug sa diha nga kami nakaduog niini mga butanga. Pareho nga kami ug sila nga gikan niya ng dapita. Mihangyo kaniya sa dili pagtunga sa Jerusalem. Luke said, kaming tanan. We said, Paul palihog. Ang balang espiritu nag-warn kanimo. Yes, ikaw ang pangulo, pero pamiyaw. Tanaw ang tubag ni Paul. Can I just take a time out here before we read verse 13? You listen to me. Ikaw nang inahanglan sa mga espirituhanong higala na magpasidaan kanimo kung hapit na ka maghimo sa dakong sayo. Ayaw masuko sa tao na magpadlong nimo, siya ay mong best friend. Kung pastor magbadlong nimo, ayaw kasuko.
kana para sa imong maayo. Dili ako. I hate correcting people. Kung ako magbadlong, ikaw mo gawas, ako maghilak. Kana dali akong kinaiya. Na yung mga tao malingaw ang pagbadlong. I don't understand them. Ako dali mag-ingana. I promise you, kung mabot ang time nga ako magtawag nimo sulod sa opisina, magsulti kina akong nadunggan, ang pingkayo, nasayop na. If I do that to you, I promise, I died before I called you. You need that sometimes. When I correct you, you know I love you because I don't want to. Look at verse 13. Panahon tubag ni Paul. Then Paul answered. This is one of the greatest statements in the whole Bible. But the problem is it's not God's will. Then Paul answered, What mean ye? To weep and to break mine heart? For I am ready not to be bound only, but also to die at Jerusalem for the name of the Lord Jesus. Unya si Pablo mitubag, unsa ang ipasabot ninyo sa paghilak ug sa pagpika sa akong kasing-kasing? Kay ako andam nga dili kay gapuson lamang. Apan sa pagpakamatay usab dito sa Jerusalem alang sa ngalan sa Ginoong Jesus. Kanaos kanindo nga nga pamahayag kung kana ang kabubuton sa Dios. Andun na si Paul nga magantos o mamatay alang sa Ginoo. Pero kana dali gyapon ang kabubuton sa Dios alang kaniya. Pero dili ba kana nga atong patasan usahay hangtod karon? Oh, I don't mean kabayan sa kamatayon o magantos. Pero mag-decision ta kung unsay atong ganahang buhaton. Dayon magpatuo ta sa atong kaugalingon nga ang Dios nag-uyon. Kay espirituhanon ang atong tinguha. Kay kini usa ka maayo nga butanga ako nagplano. So syempre ang Dios nag-uyon. Be careful. Be careful. His ways are not our ways. Look at verse 14. I hate this verse. Is it okay to hate verses in the Bible? I hate this verse. And when he would not be persuaded, we ceased, saying, The will of the Lord be done. Huwag sa diha nga siya, dalit madani, kami miundang, nga nag-iingon, ang kabubuton sa Diyos matuman. Sa akong English Bible, dugay na nagsulat ko tapad ni nga verse, but it wasn't. The will of the Lord be done. It wasn't, because it wasn't God's will for him to be arrested, and he was. Ang kabubuton sa Diyos wala na hitabo tungod kay ang yang matinumanong sulugoon naggahig ulo pa. The best Christians in the world can get stubborn about something that we think is good. And I'll tell you the most common area. Kinahanglan ko maghimo niini alang sa akong pamilya. Mayot ni para sa akong pamilya. You listen. Isunod sa imong plano. Kung kana mo pahawat ang imong pamilya, mo pahawat sa imong pamilya gikan sa church, kana dali ang mayong plano. Walay dakong sweldo makapuli sa pagwali sa pulong sa Diyos ikatulog matag simana. Palig-palig ako nagungon sa mga lalaki sa jail. Sa kumugawas ka, magsugod ka og simba, tayo na oportunidad pa sa trabaho. Ayaw pagdawa sa trabaho nga mubabag kanimo gikan sa church. Kay, samtang magbukod ka sa kwarta, mubalik sa mong daan na andan, o ako mo kita ni Modri sa sulod sa jail, sunod tuig.
And they always laughed. Kaya ang katungat nila, ikadua na ang kaso. Mo basing labaw pa. Daghang sila ikaduha. I'm not sure. I don't ask questions. Pero si Gary na yun, daghang sulod sa jail, ikaduha. Be very careful about convincing yourself that God agrees with you. I'll tell you, do you understand the expression, a red flag? Something yung expression, red flag, meaning it's a warning sign. Kini ang pinakadakong red flag kung nakay plano, kung dili ka ganahan mo storya sa pastor. Kung sa'y mong gikahadlukan. Unsa ba? Basin si pastor dali mag-uyon. O kung dali siya mag-uyon, basin na rason. Tanaw ang sunod verse 15. And after those days, we took up our carriages and went up to Jerusalem. Human sa tanang warnings kikan sa Diyos, nagpadayon ragyapon. O human yatong mga adlaw kami mialsa sa among mga karga o nanungas ngadto sa Jerusalem. Si Paul nagtuman sa iyang kaugalingong plano. And guess what happened? Kidakop siya sama sa ginasulti sa Ginoo. Ug pila ka Hudeo nga naluwas dito sa Jerusalem. Sa atong nahibalo, wala. Basing, pero wala gibutang sa Biblia. Nga naman siya miyato sa Jerusalem. Look at me now. Nga naman siya miyato sa Jerusalem. Kaya nabukat ang iyang kasing-kasing na lang sa mga Hudeo o wala siya nagtabang nila. Kini nga itong problema. Kita maghuna-huna. Well, kablo ko, kini dali ang kababuton sa Diyos or magduda ko basin, pero kadyot lang ni. Can I show you how long it was? From the time Paul got to Jerusalem to the end of the book. One time, I think sa akong laing Biblia, nagkwenta-kwenta ko. From, where are we here? Acts 21, I think he got arrested at the end of this chapter. Dayon nagwali siya sa sunod chapter. Dayon nagpadayon. So I think gikan sa Acts 21 to Acts 28. Nagkwenta-kwenta ko one time. Naglanta ko sa mga dates, so mga, not dates, but mga time periods, gilista. It was a minimum of 5 years gikan from gikan sa Acts 21 to Acts 28. 2 years kapin diya sa Caesarea. Murag 2.5 basing 3 years sa Caesarea. Dayon, ang tanan problema sa pagbiyahe, nadaot ang ship ug sila na stranded diha sa uska isla, naghula sila sa isla 3 months hangtod katapusan sa tingtugnaw. Dayon nagpadayon sa pagbiyahe, dayon niabot sila dito sa Rome, and we just read in our text verse, he stayed in Rome a full 2 years. We're talking at least 5 years. 5 katuig ang milabay ug murag labaw pa. Ug si Paul, usa ka pinarisog yapon. Dili siya sulod sa prisuhan gayud, sila nag-house arrest siya, pero pinarisog yapon. Nagalingkod sulod sa balay, nagadawa sa tanan nga misulod, ug nagawali sa pulong sa Dios. Pero grabe kayo ang paglimita sa iyang buluhaton lang sa Ginoo. Ang iyang mahimo, kasi nagtumong, ang iyang mahimo, nagtumong sa kinatumyan sa kadena. Can I say that? His, what's the word for that mahimo? Potential, that's not quite the right word either. His opportunities ended at the end of the chain. So how do you know it a chain? He mentions it a lot. He says, sa dihang
naghiskot siya sa ngalan sa tao, niabot sa Rome, nangita siya nako, ug wala siya naulaw sa akong kadina. Nga naman, kining bantugang tao sa Diyos, midanga ni ini nga kahimtang. Nahimo na siyang gahig-ulo kabayan sa usa ka butang nga murag maayo. Espirituhano ng tinguha, pero dili man ang kabubuton sa Diyos. O kita pod makahimo sa pareho nga sayo. Makapatuta sa atong kaugalingon nga ang atong tinguha murag mauman ang kabubuton sa Diyos kay maayo. His thoughts are not our thoughts. His ways are not our ways. Paminaw na. I shouldn't close my Bible because they're like, okay, humana na. 4 hours pa. Nagwali ko sa tibok mensahe ganiya sa jail. Did I look at the sermon outline twice this morning? Maybe twice. Pila ka pastors nag-start sa church dari sa dapitan ug nagundang. Daghan. Diba? I've been here 8 years. I know why they quit. Kabalo ko sa rason sila nag-undang. Pastor Mike, nga naman wala ka nag-undang. Kaya nahadlo ko, matapos sa akong kinabuhi, nagkadina sa gamay nga oportunidad kaya nagbiyak ko sa kabubuton sa Diyos. Diri rako tungod dili ko ganahan sa kadinahan. I don't want to be a wandering missionary. I love language. Nag-feel ko makatabang ko sa mga missionary pinagi sa pagtabang sa lain-lain na area sa lingwahe. Pero kanadali ang sugod sa Ginoo sa ako. Derera ko. Don't limit your future by getting stubborn about what you want. O kini akong tinguha. Okay, fine. But is it God's will? Magbalhin ko niya kabubuton ba sa Diyos? Oh, I know, it's not all written in the Bible, but there's principles. Na oportunidad nga mo, daw ko sa nindo nga trabaho, daw ko mag-career na, naiswilo. Okay, but is it God's will? Kung kana nga oportunidad mo palayo ni mo gikan sa imong manluluwas, kana dili ang kabubuton sa Diyos. Pero ang kwarta dali ang maayong paagi sa paghimo sa decision. Ayaw paggahig ulo. I think it's just good. Maybe. Be careful. Be careful. Tuho na ang mga ulo.